Artificial intelligence devices gisugdan og gamit sa ubang buhatan sa Cebu City Hall sa pagpakgang sa coronavirus. Ang syudad ang labing una nga migamit nining high-tech automated facial recognition and thermal scanner. Ani ang report. Isip pagsagop sa new normal, mihimo na karon ang dakpan sugbog pasiunang lakang nga wala sa ubang dapit. Kini mao ang paggamit sa kahimanan nga adunay artificial intelligence sama sa AI facial recognition and thermal scanner. Dili na tao kun dili ang AI device ang mopatuman sa protocol kun mahimo o dili pasudlon ang usa ka tawo sa usa ka dapit. Sa pag-atubang sa device nga gimuntar dapit sa pultahan, masayran dayon ang detalye sa usa ka tawo. Natakaron diri sa buhatan ni konsehal Junjun Osmeña din una ning opisina nga gibutangan nila og artificial intelligence facial recognition and thermal scanner. So mo ni ang set up karon nakasulod og mask. So nakabutang diri normal temperature please pass so makasulod ata. Able. Pero atong suwayan kung di ta mag face mask. So mo ni ang okay. Normal temperature, please wear a mask. So ato ang suwayan og abli kung watay mask. So di ta kasod. So kinahanglan magtaod tag mask. So abli. So sulod na ta. People in different companies are still using thermal guns held by security guards or yung mga frontliners nila. So there's a very high risk of cross-infection, di ba? Cross-infection kasi yung nagtetest sa inyo, hindi nyo alam baka naka-receive na siya or nakakuha na ng disease sa mga nagpapasabay, di ba? Package na kini kay adunay laing AI devices nga mas advanced itandi sa ubang mga government facility. Sama nining thermal scanner nga adunay black box nga mohatag sa tukma nga temperatura sa matag taong moagi. Sa tubangan sa City Hall, gimuntar usab ang AI disinfection chamber nga automatic nga mubuga og disinfectant kung adunay taong moagi. What's the difference of this? It's contactless, sensored operated, automated, and the most important is organic po yung ginagamit nating disinfectant. Mato ni konsehal Osmeña, tukma kini sa pamaagi nga angayang himuon ilabi na kay mamahimo ng kabahin sa kinabuhi ang panghitabo karon sa coronavirus nga gitawag nga new normal. Gi-automated na to, mga gitawag nga AI para no one na magman diri sa kuan and everyone will be treated equal. Whoever you are, actually all the products that I produce besides sa ato mga politiko ba are all pro-poor, okay? We will bring technology to the poor para libre, everything will be libre. Kani atong gi-donate para may mo market para nato. Samtang Filipino ang anaal sa likod nining naasoyng artificial intelligence device. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.